Igsoon, kuyog natos tumapag-ampo ang tibuok natong parokya. 7 ka mga barangays tong parokya ug ang mga kaigsuonan natong naka-online live streaming. Kaniyong tanan maigsuon as mga panimalay. Atong usahon na tumapag-ampo, atong pagdahig ug pagpasalamat sa atong Ginoo. Kining adlawng Miyerkules sa ikalima nga semana sa Pasko sa pagkabanaw sa atong Ginoo. Kun dunay mga buutan mga igsuon, kita malipay. Kun dunay mga buutan nga mga igsuon nato, membros banay, malipay po ta pag-ayo nung nindutan po ta sa atong pamilya. Usahay, kung buutan gani, ato gani usahing bangkahan, no? Ito ang dalhon o Jollibee, atong dalhon ngadto sa merkado, mamalita, mga bisag unsa atong pwedeng mahatag, no? Pero doon na sa gani badlungon, maglagot po ta. Doon na gani mga pasaway, no? Bisan sa atong membros banay, maglagot po ta, no? Dili ta ganahan, dili ta proud. Bisan dis tong simbahan, bisan dihas tong katilingban, kasilinganan, doon na gani mga pasaway, mga pabuyag, buluyagon, maglagot ta, igsoon. So kitang mga tao, mas gaan ang ato ang kasing-kasing ngadto sa mga buutan, ngadto sa mga nindot og kinabuhi, ngadto sa mga tao nga tarong og kinabuhi. Samtang ngadto pod sa mga pasaway, bugat pod ang ato ang kasing-kasing para nila. Kung naa gani sila, di kita malipay, tag sa puton, no? Ang uban moingon na, sus, kaya pod ning kaning tawhana, bugiroon kay istanan, no? Sahay, wapagani ta awaya, sa suod nato, mura na tag away, no? Di taganahan mo dool. E doon na gani badlungon, sus, kaning tawhana, sinig kahubog, niya, magsigir bag, manghagis ra man siya mahubog, no? Kining tawhana, sugarol kay istanan, niya, lautang ra ba kay istanan, doon ay mga inahanap, so di taganahan. Doon ay mga anak ngayon nga, sus, kini siyang bataa, mao gini black sheep sa pamilya, mao gini siya pinakabadlungon sa pamilya, dili taganahan may suon. Apan, kung maghisgot ta og kanang kaluoy sa Ginoo may suon, alang natong tanan, iyahabaya tang gipatas sa pagtagad. Buutan, badlungon, yatang gihigugma. Gihatagan ta niya og kanang offer sa iyang gugma og kaayo. Ang standard sa Ginoo, lahi nato tungod kay kung kitang mga tao mo hukom ta sa atong isig katao nga ang ilang kinaiya dili mo haom sa atong standard, ato silang isalikway, apan ang Ginoo lahi siya. Ang Ginoo mutawag ngadto sa pagbag-o, dili dayon siya mohukom, kun dili mohatag siya og grasya. Kung kitang mga tao makakita taw sa usa ka tawo nga badlungon, ato siyang hukman, ato siyang isalikway, pero lahi ang standard sa Dios maigsuon. Ano man, tungod kay ang Ginoo mag-offer siya, magtanyag siya, mo-extend siya sa iyang gugma. Pananglitan kadtong dunay babae nga gidala ngadtong Hesus kay nadakpang nanapaw. Kung pas mga parisyo magtutudlo kining bayhanan nadakpang nanapaw, sa sugo sa atong katigulangan, sa sugo ni Moises kinahanglang batuon siya hangtod mamatay. Ug ningon ang atong Ginoong Jesucristo, sige, ato ning batuon, pero kinsa ganitong way sa ninyo, mo'y unang mupunit og bato og mubato ngadto niya, nang lakaw silang tanan tungod kay sila kasasala man. Wa may usa nilang wa makahimog sa laod, lakaw sila. Pagyahat sa atong Ginoo siya nila nahabilin. Wa nay mo bato sa babay. Ningon ang atong Ginoo, wa bay nagpabilin aron pagsilot nimo? Ang babay ningon, wala man sir. Og si Jesus ningon, sige, pauli na. Apan ayaw na pagpakasala. Gihatagan niya kahigayunan sa pagbag-o maigsuon. Ang atong Ginoo maluluyon siya. Ang atong Ginoo kanunay siyang makakita nga sa ilawom sa usa ka makasasala nga kasing-kasing anaa ang liso sa pagkabalaan. Bisan pag makasasala para sa tong Ginoo, do nagahapoy kahigayunan sa pagkasantos o pagkabalaan. Muni nga dinis tong ebanghelyong gibasa karon, ang atong Ginoo ihag yung gisulti ngadto siyang matinud-an, you are the branches, I am the true vine. Ako mao ang tinuod nga punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Unya akong amahan maoy tig-atiman ini. Putlo niya ang mga sangang dili mamunga ug pulungan niya ang mga sangang mamunga aron mahinlo, unya mamungag daghan. Kanilang pag-ingon sa atong Ginoo maigsuon nga, I am the true vine and you are the branches, kamo ang mga sanga, ako ang punuan. Para nato maigsuon, dako na kay angayang ipasalamat sa Ginoo ngano man. Tungod kay kun moingon siya nga kita mga sanga niya sa to pa, kabahin ta sa iyang kinabuhi, part ta sa kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo, kinsa tinuod nga punuan. Giangkon ta niya mga sangatan niya, apan kun atong tan-awon, kun ikaw mamalandong ka, kun ako mamalandong ko sung kinabuhi, kung kaugalingon, makapangutana ta, pastilan. Angayan baka kung tawgon nga sanga sa akong Ginoo nga ako makasasala, ako huyang, ako dili hingpit ang kinabuhi, sa makadaghang higayon ako sing natalikdan, sa makadaghang higayon ako sing nataligaman, sa makadaghang higayon ako sing gibaylo sa ubang kalibutanong mga butang. Apan ang Ginoo ningon siya, sige lang, you are the branches, I am the vine.
Usa mi gipasabot ani maigsuon nga kabahin mo sa akong kinabuhi. Bisan ako Dios, hingpit akong kinabuhi apan kamo akong giila nga kamo kabahin sa akong kinabuhi ug mabuhi sad mo tungod kay ako nagmatuto man kaninyo. Mao din na maigsuon nga samtang ang atong Ginoong Kristo hingpit ayang kinabuhi sa iyahang mga sambingay kanunay gyud siyang nagpakita og kaluoy. Pananglitan sa prodigal son, ang prodigal son ning lakwat sa siya, gihurot niya ang kwarta sa mga kahilayan, pagpauli niya, gi-welcome siya sa amahan, gigako siya sa amahan, gisingsingan niyang mga tudlo, sapatos ang tiil, gihatagan sa bisti nga harianon agig pagdawat sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak nga nagpabadlong apan karon nagbag-o. Kini mayson hulagway sa pagkamaluluyon sa atong Ginoo. Ang mga katawhan sa Dios samtang sila nagpakasala, ang Ginoo dili man mo patay nila ditso, dili man sila masakiron ditso. Unsa may tanyag sa atong Ginoo, biyae ang mga sala, pagbag-o sa iyong kinabuhi og dangop nganhi kanako og kamo mabuhi. Hatagan ta niya kinabuhing dayon maigsuon. Muni nga karon sa ato ang santos sa misa, kining ato ang ebanghelyong gibasa ron nga ang atong Ginoo ning ila nato nga iyatang mga sanga na siya ang tinuod nga punuan sa paras, nga kita nga naa niya dili ta mo biya na makabaton tag kinabuhi, dako kining palaisipan nato maigsuon. Dako kining tulog karon alang sa atong kinabuhi nga Lord. Bisan ako layo kaayo sa imong kabalaan apan ako imong giangkon nga kabahin ko si mong kinabuhi. Sanga ko nimo nga usa ka tinuod nga punuan sa paras. Salamat Ginoo. Igsuon, usa pa may mahimo nato, wa tay laing mabuhat sa atong kinabuhi kundili igo lantang magpasalamat. Kay taliwa sa imong kahuyangan, taliwa sa akong kahuyangan, taliwa sa atong pagkatawhanon maigsuon, ang Ginoo nagtawag nato nga kita iyang mga anak o kita kabahin sa kinabuhi isip mga sanga sa tinuod nga paras. Muna nga ang atong Ginoo maigsuon, iya kitang giangkon, kamo akong mga karnero, ako ang maing magbalantay. Unya ang atong kinuningon siya, kamo ang akong katawhan ug ako ang inyong Dios. Ang ipasabot ana maigsuon, gihigugma kas Ginoo o gihigugma ko sa Ginoo. Kay mga tawo wa na mo higugma, di naman na mo angkon, kanang mga ginikanan nga usahay ang anak badlongon na kaistanan, sus di na mo angkon sa anak kabadlongon. Ano man, sobra ka masalaypon, badlongon ka istanan, no? Gubot ka ignaan na siya. Usahay ang ubang ginikan mo ingon, sukad karon wa na koy anak nga sama nimo. Usay makadungog ta na maigsuon. Apan samtang buhi pa ta, di kita makadungog anak sa atong Ginoo. Ano man, taliwa sa imong pagkatawhanon ug taliwa sa akong pagkatawhanon. Taliwa sa atong pagkamakasasala, ang Ginoo nag-ila nato iyatang katawhan ug kita dili gyud niya silikway ug dili ta niya biyaan. So bisag unsa ka lisod sa kinabuhi nato maigsuon, dangop tas Ginoo, dili ta mo pataka og hukom sa uban kun dunay ubang mga makasasala, makit-an nato, iampo nato sila, no? Kay basig mo sa nilang pagtan-aw sad nato ang ayan sa tang iampo kay kita ra ba nakaambit man sad ta sa pagka makasasala nining kinabuhi. So maginampo ay lang ta, mangaytas grasya sa Ginoo. Ginoo nay bahala nato, Ginoo nay muhukom nila, Ginoo na say muhukom nato maigsuon. Bisag unsa pa atong pagtan-aw sa uban, ang Ginoo ningon siya, kita iyang gipanggang mga anak, mga sanga sa tinuod nga punuan sa paras.